Mayong hapon mga ka-idol, ani nga video kay mamilo ko kining gamit na mo mga ka-idol no, mas nina na mo short sa akong anak ni og sa akong asawa no. So namilo ko kay tungod murag lain na kayo tan-awon mga ka-idol niya og naatay bisita, lain pud kayo tan-awon nga masudlan makit-an sa tong asawa niya masudlan sa kwarto nga murag nagkalandrakas diha ang atong mabulingon, nagsagol-sagol og kanang limpyo o kanang bulingon lain pud kayo tan-awon. So nang hipos ko akong ipang limpyuhan niya ipamilo na ko ang tanan kay aron hapsay tan-awon pod ba dili gani samok niya. Ani nga medyo mga ka-idol sama nako nga minyo na no ug sa mga batan-on diha tabang mo sa inyong ginikanan, ayaw mo pagsig bulakbol unsa diya ang klasik trabaon tabang mo kay malipay pud inyong ginikanan og sama na ko nga minyo pod sa mga bana diya tabang po rin tan mo sa inyong asawa og panglimpyo ug unsa nga trabahoon sa balay aron dili sad maglisod inyong asawa niya dili kapuyon kay dili bayalalim ang trabahoon sa babae sa sulod balay, manglaba, magdigamog unsa diha ang klasik trabahoon lisod kaayo jud kinabuhi sa babae sa kinabuhi sa asawa kay tanan halos tanan nga trabahoon nila ha. So kani nga video mga ka-idol nitabang ko sa akong asawa kay luoy pud kaayo niya perting hagua pud niya kay siya ra may tuktuyok diri sulod balay pod. So nitabang ko mao ni nga nakununa ko nga mamilo ko manglimpyo ko kini nga balaya mga ka-idol dili man ni amo adjud igo ra man mi nag-abang diri. So pag human ako pamilo mga ka-idol na may daghang sagbot kay tungod sa bagyo nga Christine perti daghana tagak sa bunga sa kahoy o kaning sagbot o kaning dahon. So nang limpyo pud ko perting daghana sagbot diha nagdali og limpyo kay lain pud kayo tan-awon nga perting daghana sagbot aton sulod balay no. So kani nga balaya mga ka-idol igo ra man mi nag-abang diri gud dili man ni moa niya tan-awa nagtumbo-tumbo kay perting daghana lumigas diha dapita. Akong ipamunit diha mga kuno kani mga kahoy o kani mga lata akong ipanglabay sa gawas kay laing kay tan-awon nga perting daghanang hugaw. So kinanglan manglimpyo ta sulod balay niya iwas pod sa kaning lamok mga ka-idol ba perting daghana magud lamok basta mastakan kaning tubigaw nahubas na man gani diri pero daghan gyapon lamok. So manglimpyo jud ta sa